Well, kumusta usab kamong tanan mga igsoon o mga kahigalaan ko diha sa Ginoo, panghinaot nako nga ang panalangin. Grasya kaluoy sa tung langit tong Amahan, maanaunta kanatong tanan. Again, welcome na sab nining laing hugna sa ato ang pagtuon, pagsusi sa balaang kasulatan. Niya kita higala nining ato ang hilisgutan or subject about sa nganong ang kaluwasan pinasikat sa grasya sa Ginoo. O kana gumikan sa rason ng tao nahulog din ha sa kasalanan. Nawa say mahimo maigsoon gumikan sa iyahang makaluluoy nga kahintang. So nangawala no, daghang mga nangawala sa tao spiritually, iyang life, spiritual life niya, iyahang pagkabalaan o ang iyang pagkamatarong. O nga tungod niya na, mga butang spiritual di mahimo sa tao nga spiritually dead. Pero gahapon, naisgotan ako maisul nga na nagpabilin sa tao. Dili, impasaban, dili kay tantong alkansi ang tao higala. Kaya na apa may nagpabilin niya. Naka niya ang will, naka niya ang knowledge, o naka niya ang emotion. Kaya lang, may problema. Ang problema mga iksoon, maukining ang ihang kasing-kasing nahimo kining depraved. Naa siya'y depraved heart. O ato ka nang mapamatudan maigsoon din sa Jeremiah 17 verse 9. Morning, usa ka butang na nagpabilin sa tao. Naa siya'y depraved heart. Let us see what the Bible says concerning the heart of man. Jeremiah and then 17 verse 9. This is what the word of God says, no? This is 7, versículo 9. God said, the heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Ang kasing-kasing daw sa tao higala, malimbungon labaw sa tanang mga butang o hilabihan, paggayod, pagkadautan, kinsay makasusi nini. So ang tao higala, tungod sa pagkahulog niya sa sala, yes, nagpabilin ang iyang pagbati, ang iyang kasing-kasing, pero kasing-kasing na depraved, na daot, gumikan sa sala. Mauna ang limbungan ang kasing-kasing sa tao. O sa kinika, limbungan, o hilabihan, kadaotan. Mabitaw na magsoon, kung muhimu tag decision, it must not be based on our heart. Dili pinasikad ang atong mga desisyon sa atong pagbati kay ginalimbungan kita ni ini. Pinahalan atong mga desisyon si base na to sa pulong sa Ginoo. Ewa ginay pagkasipyat mga igsoon. Tarawa higala, no? Ang pag makasasala sa kasing-kasing sa tao. Imbis kay musimba siya. Sa matuon nga Dios, dito hino si musimba sa Dios Dios. Imbes kay siya mahigugma sa Ginoo lamang, dili na siya makahigugma sa Ginoo. Mabita tong si Christ mismo nagsulti siya sa Juan kapitulo 3:19 nga ang kahayag mianis kalibutan apan mas gipalabi sa mga tao ang pagunsa paghigugma sa kalibutan inay sa Dios hinuon. Yung nanahigala ang kasing-kasing sa tao, nahimo kining depraved, nahimo kining makasasala. Another one higala, ang tao na siya'y intellect. O, nawala ang iyang intellect. Una, ang iyang emotion, yung kasing-kasing na, apa nahimo kining depraved. Ikaduha mga igsoon, nagpabilin kaniya ang iyang kahibalo, ang iyang intellect. Pero naunsa ang iyang intellect? Mga igsoon, corrupted kini. O, gisulti ka na mismo sa pulong sa Dios nga ang intellect sa tao ang ihang huna-huna mga igsoon na daot kini tungod sa sala. Mabasa na to na sa Book of Romans and then chapter 1 then starting from verse 18 down to verse 15. Romans chapter 1 yes and then verse 18 tama no versikulo 18 sugod matud pa dinhi. For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness.
Actually, may isang taas ng mga bersikulo ha. No, gani, part of this, mao nga ang tao higala, imbis kay musimba, din sa maong kapitulo sa Romang atong gibasa, imbis kay musimba siya sa matuon nga Dios, nga simba siya sa mga binuhat sa Dios. Muna nga, giyong sa Biblia nga, nahimo siyang buang, nahimo siyang foolish. Nga naman, ang iyang intellect na daot maigsoon. Mabito na, ang iyong nasugdan ng atong programa, doon ay daghang mga plano ang tao sa kaluwasan higala nga gisupak sa Ginoo. Unang plano, hantod sa ikaunong mga plano, nga tanan ka tumaigsoon, gireject ka sa Ginoo. So, ang iyang intellect sa tao higala na daot. Ang iyang intellect. O ikatulo, nga nagpabilin sa tao, but still na daot kini, na-enslave kini maigsoon, naulipon kini, ang iyahang will. Pastor, di ba tinungon sa uban na aday ang tao daw nahulog na sala? Ang iya daw will is free. Mo na igisulti sa mga tao. Pero pasulti na to ang Biblia. Ang will ba sa tao nahulog sa kasalanan? Free ba kini? O na-enslave or naulipon? Let us see what the Lord Jesus Christ said in the book of John and then chapter 8. Starting from verse 32 down to verse 34. Juan kapitulo 8, unya, versikulo 32. Nagkanayon din hi ang Ginoong Hesukristo. He said, 8:32 of the book of John. He said, and ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Mahibalo ka mo sa kamaturan, huwag ang kamaturan maghatag kanyo kagawasan. Verse 33. They answered him, we be Abraham's seed, and were never in bondage to any man. How says thou, ye shall be made free? Kaliwat baya kami ni Abraham? Kung ganong makaingon ka man, nga kami gahatagag kagawasan. 34. Jesus answered them, verily, verily, I say unto you, whosoever committeth sin is the servant of sin. Kunya, versikulo 36, if the Son therefore shall make you free, ye shall be free indeed. Unsang klaseng kagawasan ang ihatag din ni Maigson? Spiritual freedom. So ang tawag galang nga spiritually dead, wala pa maborn again sa Holy Spirit, ang iyang will is in bondage of sin. O nang iyon ang tao maluwas, gamito niya iyang free will, di na tinuod Maigson. Ato ni palahin Maigson ugma. Oras, akong panginaot nga doon ay mga kamatuoran nga atong nakita din eh. Huwag hinumdumi ka na higala, kaluwasan, tili pinaki sa free will sa tao, but by the grace of God. Huwag ikaw higala, kasi natin kang kaluwasan, diya kang Christ. The Bible tells us, Christ is said, the repent, believe the gospel. Let us pray. Loving Lord, once again, we come before the throne of grace at this very moment. Gaila kami Ginoo, ang among pagkamakasala, and that we are, Lord, hopeless to save ourselves. Gani Ginoo, nag-pray ako nga kung naay wala pa makasitig kaluwasan, pailha siya nga nang inahilan siya kang Christ. Bring him, Lord, to repentance, I pray, and that he will trust Christ as Lord and Savior. This is God, my prayer. In Jesus' name. Amen. Amen.